Unsay bag-o nga sakyanan karon 2025? Adunay daghang bag-ong mga sakyanan nga gipaila sa merkado karong tuiga. Ani ang pipila sa labing bag-ong modelo nga gitawag og Rolls-Royce Cullinan Series 2 2025. Kini nga modelo adunay 6.75 liters V12 nga makina nga naghatag og 563 ka horsepower, 8 speeds, automatic transmission ug all-wheels drive. Ang kolor sa gawas mao ang diamond black, samtang ang sulod off-white. Aduna kining mga feature sama sa 360 degree nga camera, adapted nga mga highlight og Rolls-Royce bespoke audio cars. Ang Volkswagen Atlas 2025 ang 2025 Volkswagen Atlas nagdala og mga kabag-ohan sa SUV nga merkado pinaagi sa pag-iusa sa kaharuhay, teknolohiya ug pagsugdayag. Aron matubag ang nagbag-o nga mga panginahanglanan sa mga konsumidor nga naghatag og bag-ong sumbanan sa klase niini. Palihog inumdumi nga ang pag-abot sa mga bag-ong modelo sa Pilipinas mahimong magkalahi depende sa mga plano sa mga tighimo ug lokal nga mga dealer. Alang sa labing bag-ong impormasyon, maayo nga makigkonsulta sa mga lokal nga dealer sa Cebu City ug bisitahon ang opisyal nga mga website sa mga tighimo sa sakyanan. Ang pagulingan sa usa ka sakyanan nagpasabot sa presyo niini nga presyo magdepende sa modelo, brand ug mga feature nga naa sa sakyanan. Adunay factor sama sa brand marka. Ang luxury brands sama sa Rolls-Royce ug BMW mas mahal. Ikaduha, modelo o klase sedan, SUV o pick-up truck adunay lain-laing presyo. Tulo, mga feature ang mga high-tech feature sama sa autonomous driving, premium audio, advanced safety features magdugang sa presyo. Mga pangutanang mga kalabutan sa presyo. Rolls-Royce Cullinan Series 2 kasagaran presyo magsugod sa $300 ngadto sa 16 million o mas taas depende sa customizations. Volkswagen Atlas 2025 mag-range gikan sa 3 million hangtod sa 4 million depende sa variant. Kung interesado ka mopalit, maayo nga makig-istorya sa mga lokal dealer aron mahibal-an ang presyo direct sa imong lugar. Dinhi na ko to, daghang salamat.